Ave Maria Purísima, sin pecado concebida. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, among makaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Diyos ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko tungod sa pagka-Diyos mo. Nahigugma ko kanimo labaw sa tanan, busa nagabasal ako dako, iyamot na ginulsol ako. Sa akong mga sala nga tanan, sa bugos kong kasing-kasing, nagasada ko sa maligon nga dili na magbalik. Sa pagpakasala pag-usab, likayan ko naman makahigayunan sa pagpakasala. Mukumpisal ako mutuman sa penitensya, nga isugo mo kanako, ihalad ko man kanimo nga akong kinabuhi. Mga buhat o kabudlayan nga tanan, bayad na ako sa akong mga sala, naglawom ako sa imong Dios nga kaayo. Og kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ako tungod sa pagpasakit o pagpakamatay mo sa krus. Hatagan mo ako sa imong santos nga grasya, nga ikabalhin ko sa akong mga gawi, nga ikadayon ko pagtuman sa mga mayong buhat, kutob sa ikamatay ko. Amen. Mituwa ko Diyos ko, nga ikaw mo ay Diyos nga mahan, Diyos nga anak ug Diyos nga Espiritu Santo. Tulo ka persona sa gayod ug usa ka Diyos nga matuod nga walay sinugdan ug katapusan. Manggialamon matarong makagagahom sinugdan ug katapusan sa nga tanan. Mituwa ko nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ay Diyos nga tawo nga matuod nga gianak ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Namatayog na buhi, misa ka sa langit, mituwa ko nga manhi pag-usab sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituwa ko nga ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo anaa sa hostiya sa Santissimo Sakramento sa altar. Ug mituwa ko sa tangatanan nga gipatuhan sa atong inahan Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay ingon ni ana gipahayag mo Dios sa Santa Iglesia. Amahan namong nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namin imong ginarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan man sa bang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka na may imong ginarian, matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa bang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na may imong ginharian, matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man sa bang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mga unahuna nga mahugaw gulay pulos. Hayagan mo nga akong salabutan ug pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing. Pangadyo namo kining santos nga rosaryo, sumakaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagpakamatay. Uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Ug dunggon kami sa Dios mong kaambo nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Malulayo na yamot nga Hesus, anawa sa imong mga mata ang kalag ni Antonio Senior sa among mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo, gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, kasad akong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas sa gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog mga kamot, gilagbasan sa mga maidot nga lansang.
Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw, giyagayan sa dugo ug tubig. Ang kapahulayan nga dayon nihatag mo kang Antonio Senyor sa mga kalagan ni taliwan na o Ginoo, ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan ag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Maluluyon na yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Antonio Senyor sa among mga minahal sa kinabuhi ug sa tanan mga binunyagan nga namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod yan daghanan nga singot ug dugo gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga naong napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas sa gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga matiyog mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw, giyagayan sa dugo ug tubig. Ang kapahulayan nga dayon ihatag mo kang Antonio Senyor sa mga kalagan ni taliwan na Ginoo, ang kahayag nga walay pagkapalong mudadag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Maluluyon na yamot nga Hesus, nawa sa imong mga mata ang kalag ni Antonio Senyor sa among mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya namatay gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod yan daghanan nga singot ug dugo gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas sa gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog mga kamot, nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbunaso sa kabangkaw, giyagayan sa dugo ug tubig. Ang kapahulayang dayon nihatag mo kang Antonio Senyor sa mga kalagan ni taliwan na o Ginoo, ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan ag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. Maluluyon na yamot nga Hesus, nawa sa imong mga mata ang kalag ni Antonio Senyor sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod yan daghanan nga singot ug dugo gisingot mo dito sa huwerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Diyos ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas sa gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga matilog mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw, giyagayan sa dugo ug tubig. Ang kapahulayang dayon nihatag mo kang Antonio Senyor sa mga kalagan ni taliwan na Ginoo, ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan ag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maluluyo na yamot nga Hesus, anawa sa mga mata, ang kalag ni Antonio Senior sa mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang mga binunyagan niya namatay ka. Tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod, yan tong daghanan nga singot ug dugo, gisingot mo dito sa Huerto. Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga nga naong napuno sa dugo, gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tilog mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa kabangkaw giyagayan sa dugo ug tubig. Ang kapahulayang dayon ni hatag mo kaniya, hatag mo kay Antonio Senior sa mga kalag nga nitaliwan na o Ginoom. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mo danag kaniya hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala kanimo, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dadanta ng mga kalag sa purgatorio nga to sa langit, labi na kato na kinahanglan kayo sa mga kaluoy ug panabang. Matami sa yamot nga Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong paito yamot nga mga kasakit. Luwason mo ang kalag ni Antonio Senior sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag sa mga mahal sa kinabuhi, ug kansang adlaw sa kamatayon namong gihandom karon. Sa mga kasakitan nga giantos nila, papahulayon mo siya sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Litanya, Ginoo, kaloyan mo siya. Hesus Kristo, Ginoo, Hesus Kristo, Hesus Kristo, Diyos nga mahan sa langit, Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, Diyos nga Espiritu Santo, Santo siyamot nga Trinidad o sara ka Diyos, Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Birhen sa mga birhenes, inahan ni Hesus Kristo, inahan sa grasya nga Diyos nun, inahan nga putli o yamot, inahan nga walay kaayo, inahan nga wala hilabti, inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan niya katingalahan, inahan sa maayong pagtambag, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, berhen nga buhutan o yamot, berhen nga takos daygon, berhen nga makagagahom, berhen nga maluluyon, berhen nga maligon, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, tingtundan sa among kalipay, baso nga espirituhanon, baso nga halangdon, baso sa pagkadibutos nga masaulugon, rosa nga mistika, tori ni David, tori nga tipusa, balay nga bulawan, arka sa ilansa, ulta sa langit, bitoon sa kabuntagon, kalipay sa mga nanagsubo, mananabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga angheles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga propetas, hari sa mga apostoles, hari sa mga martires, hari sa mga konfesores, hari sa mga birhenes, hari sa mga santos nga tanan, hari nga gipanamkon sa walay bulig sa sala nga panulundon, hari sa mga sagrado sa yamot nga rosaryo, hari sa kalinaw. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasakop kami sa imong panabang santang inahan sa Diyos, dili mo biyana mong mapaghangyo kanimo. Diya sa among mga kinahanglan, luwason mo kami Ginoo sa katanan namong mga katalagman, o berhen sa gihapon nga mahigugmaon og bulahan. Igampo mo kami santang inahan sa Diyos. Magampo kita, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa kalag ni Antonio Senior sa purgatorio. Ingon man usab sa mga kalag sa mga mahal sa kinabuhi ug sa tanan nga mga kalag nga wala na hinumdum kanila sa paghalad o mga pagampo. O labi na ang kalag ni Papa nga mong gihandom karon. Kung kay patay naman sila sa kalibutan, pasayloon mo ang mga sala nga ilang nabuhat ug mabuhi unta sila uban kanimo sa wala nay katapusan. Amen.
Requiem aeternam Dones Domini, los spiritualis et eis. Orasyon sa adlaw nga tanan. Matamis yamot nga Hesus, nagilansang ka niya ng krus, ikaw man ang amahan nga maluluyon. Gamiton mo kanako ang imod akong kaluoy, kaya ako ang labing talamayon o makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santo siyamot nga pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuklugon. O ang kalag ni Antonio Senyor sa purgatorio, tungod sa makasakit o gapaitan sa imong Diyos nun nga inahan. Inahan nga maluluyon o yamot, ug dalang panan sa mga makasasala, tugutan mo ako sa kamatuod nga kasakit. Sa akong mga sala, agluwason mo ang kalag ni Antonio Senyor sa purgatorio. Niadtong mga kasakit, tagaan mo siya sa himaya, nga gisaad mo kaniya nga pahulayan. Amen. Orasyon sa unang adlaw. Manunubos ko gugma sa kalag nga putli tungod sa kasakit o pagpailog mo sa paglansang kanimo sa krus. Palagbasan mo nga akong kalag sa lansang sa santos nga kahadlo kanimo, gagakon mo ako sa dalan. Sa imong Diyos nun nga mga sugo, nagahapa ako sa imong mga tiilog nagasimbaw kanimo matamis siyamot nga Hesus. Tungod sa kasakit nga gibati sa imong masulubon nga inahan nga amoy ako kanimo nga luwason mo. Ang kalag ni Antonio Senyor sa purgatorio sa iyang mga kasakitan, ug dadon mo siya sa pahulayan, nga walay katapusan sa himaya. Amen. Orasyon sa ikaduhang adlaw. O kamot nga tuo sa mamamawi, kamot sa mga pinili o pila ang giunungan mo sa pagtubo sa mga makasasala, nga naglansang kanimo niya ng krus, magpuyo kagihapon Diyos ko sa akong tuo sa adlaw sa paghukom. Tungod sa pagpasakit nga giantos mo ug sa gibati sa imong masulubuon nga inahan, buhat nga kaugalingon sa kamot, kaluyan mo sa dakong hinuklog nga mga kalag sa purgatorio. Kaniluoy ka sa pagpili kanila sa grasya, ihatag mo na ang bunga sa pagkapinili, ang himaya nga walay katapusan. Amen. Orasyon sa ikatulong adlaw. Matami siyamot nga Hesus, kung ang imong kamot nga wala bisan Diyos nun ingon sa tuon na hatudlo sa mga pinilian, og sila makondinar man, nagasimba ako sa imong halangdon nga katarungan o nagakurog sa kahadlok, nga maoy nga ako moyo sa kapinilian tungod sa kadaghan o kadagko sa akong mga sala nga moyo kanimo, nga balhinon mo unta gikan sa wala ngadto sa tuo, kay midangop ako gikan sa kaligutgot sa imong katarungan ngadto sa katamis sa imong kaluoy, ug tungod sa mga kasakit sa mga hari sa mga angheles. Yang iyang matuod ni mga debutos, dili gayud mahimong pinilian, nagampo ako kanimo sa dakong pagpaubos. Nga patuon mo na sa langit ang kalag ni Antonio Senyor sa purgatorio gikan sa makahako. Ngadto sa pahulayan sa himaya nga diha magadaig sa imong mga kaluoy. Sa walay katapusan. Amen. Orasyon sa ikaupat ka adlaw. Hesus, nga mahigugman o yamot, kung na mga hampak mo kastigo sa mga ulipon, ug labi pa gayud sa mga makasasala, nga nahimo na sila nga ulipon sa yawa, nga no ikaw nga tag-iya sa among kabubuton. Gitanaw karon nga wala nay dagway tungod sa mga hampak, kay pagkawalay ulaw ko, ganong gibayran mo. Sa imong putli o yamot nga lawas, sa mga sala nga talamayon sa akong lawas, nagasada ko Ginoo pagbuhat. Sa matuod nga penitensya ug pagsakit sa akong mga kailibgon tungod niini uban sa mabangis nga mga hampak, agiantos mo didto sa kairan, ihalad yo kanimo sa pagtabang sa mga kasakitan giyang giantos. Sa imong mahigugmahon nga inahan, nining agi nga labing makaulaw, dawaton mo kining kabubuton ko. Nga maong pagigugma kanimo sa gihapon, ug pagsilbi kanimo. Amen. Orasyon sa ikalimang adlaw. Ang mga makasasala nagapurong-purong sa mga bulak ug ikaw bulak nga matahom og labing pinili nga Nazareno. Gikoronahan sa mga tunok o kanang korona mahapatik paunta sa akong ulo aron masabot ko tungod kaniya. Ang pagpalabi-labi og tanan nga nagalain-lain nga mga daotang hunahuna akong mahaluna paunta sa akong konsensya. Ang usa lamang katunok ug dili magpahulay kanako hangtod nga mag-usab ako sa kinabuhi. Dili na ako buot Dios ko nining kalibutan ug purong-purong nga bulak kun dili sa mga tunok nga milapos. Sa imong santos yamot nga inahan ug ginahan ko man usab nga maluluyon o yamot. Tugutan mo ang kalag ni Antonio Senyor sa korona nga dili malaya sa himaya. Amen. Orasyon sa ikaunom ka adlaw. Ginoo, ngano nagula ka sa mga mapait nga luha dito sa krus, ug ako wala magula bisan usa na lang katulong nga luha. Tungod sa akong mga sala ay Diyos ko, pagkabut ako pagkalayo sa pagila ko kun unsay kadautan, ug kalaway sa pagbulag ko kanimo, hayagan mo ako maayong Hesus, sa ikaw man ang kahayag sa kalibutan ug mando sa mga masayop tungod sa imong mga luha ug sa imong masulubuon nga inahan. Humuka ang akong kasing-kasing ug taganan mo ako sa mga luha sa kontrisyon. Kung nagatinguhan ako sa dili na pagbalik sa akong mga sala uban sa luha nga dugo, pahiran mo ang masulubong luha sa kalag ni Antonio Senyor sa purgatorio. Paambiton mo siya sa himaya sa imong kalipay, sa imong Diyos nun nga naong dito sa gingarian nga langit nun. Amen. Orasyon sa kapitong adlaw.
Kung tungod sa kauhaw mo Ginoo sa kaluwasan sa mga kalag maangkon paunta nako nga akong kaluwasan, ay manunubos ko unsa-unta ang pag-angkon ko sa mga bertudes ingon sa akong mga bisyo ug mga sala. Karon ingon nga ani lamang kanako ang mga bisyo ug mga sala giangkon mo lamang ang kapaitan ug dili kabuot sa kalipay. Tungod sa labihan nga paglapas sa akong baba ug walay paghawid sa akong dila, ibutang mo maayong Hesus. Ibutang mo ang paghilom nga maambong sa imong masulubon nga inahan nga wala gayud buk-ang iyang mga ngabil. Naganto siya sa usa ka walay katapusan nga kasakit pagngana ang kauhaw nga dako. Sa kalag ni Antonio Senior sa purgatorio kauhaw sa pagkikita kanimo, paghari uban kanimo sa wala nay katapusan. Amen. Orasyon sa ikawalong adlaw. Matami siyamot nga Hesus, unsa nga mga kabudlay nga arang kung ikamahay kon palandungon ko nga ikaw nagantos diya sa krus, nga gibiyaan o gipasagdan ka sa Dios nga mahan nga nagantos ingon og dili ikaw anak niya, ug ang pagtan-aw nga mahinuklogon sa imong masulubon yamot nga inahan nakapadugang sa imong mga kasakit, o panigingnan nga makaulaw sa akong walay pagpailob sa mga kahago, ipadala ka nako Ginoo. Ang mga kakapoy nga makapahimuot kanimo apan sa pag-antos o pagpailog nga mao'y dalan nga matuod sa langit. Tungod sa dakong pagbiya nga gibati sa Birhen nga ulay sa paghingutas mo sa atubangan sa iyang mga mata. Pagubanan mo ako batok sa tanang mga panulay ning kinabuhi, pagubanan mo ako sa takna sa kamatayon. Ug tungod niya tong maong pagbiya, pagubanan mo ang kalag ni Antonio Senior sa purgatorio. Nga sa imong pag-uban o pagtabang sa Birhen Maria, milaom siya pagpakita kanimo sa imong Diyoson nga naong dito sa himaya. Amen. Orasyon sa ikasiyam ka adlaw. Ubang kaw nga mabangis nga giablihan mo ang kilid sa mamamawi nga patay na ug pagkatamis sa paghigugmaon mo kanako. Giablihan mo ako sa puwerta sa sudlanan nga masayon sa matamis yamot nga kasing-kasing ni Hesus. O kasing-kasing ni Hesus o kasing-kasing ni Maria gisamaran niya makahadlok nga bangkaw. Ibta nga akong kasing-kasing ug giipon sa imong kasing-kasing aron mahimuunta nga usa ka kasing-kasing nga maligdong, usa ka kasing-kasing nga mapaubsanon, usa ka kasing-kasing nga matunang unta sa gugma sa Dios. Ug sa isig katawag mahinuklogon kaayo sa mga kalag sa purgatorio. Ug sa uban pagkinahanglan nga sa mga buhat magpahayag ako sa paghinuklog sa pagtan-aw kanila. Nasakit ako sa tibok kong kasing-kasing matamis nga Hesus na higugmaw kanimo. Nga lipayon mo na ang kalag ni Antonio Senior sa purgatorio nga nagapanghupaw na siya og dako sa pag-adto sa langit. Lipayon mo na amahan sa kaluoy ug Dios ang tanan nga kalipay tungod sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria. Nga mao ikaw gihapon ang kalipay sa akong makasing-kasing nasakit ako. Ug nasakit pa sa pagtamay kanimo samtang nabuhi ako kay ikaw ug ikaw man gihapon. Ang Hesus sa akong kasing-kasing. Amen. Maghalad tag isa ka amahan namo, isa ka maghimaya ka Maria ug isa ka himaya sa amahan. Atong ipahinungod dalang sa kaluwasan sa kalag ni Antonio Senior ingon mausab sa tanang mga kalag sa purgatorio. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka na mo imong ginarian, matuman imong pagbuti na sayo ta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo, bulan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulan man sa bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Karon mga muyo ta sa tagsa-tagsa ug diha sa kahilom atong ihalad ang atong mga kaugalingong pag-ampo. Orasyon. Umayong Hesus, aray sa himaya, lawason mo ang mga kasakitan sa purgatorio. Ang kalag sa mga minatay, lawason mo sila Ginoo sa makagulog mga kasakit nga gibati nila. Tungod sa gibati mo sa Kalbaryo, sa imong masulubon nga inahan, busa sa pagtabang kanila, ihalad na mo kanimo Dios ko ang among mga pag-ampo, mga pagpenitensya ug panghupa uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo Ginoo kini among pag-ampo ug tugote nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa mga opisyo mo adto na aron pagkuha sa kalag ni Antonio Senior nga bulahan didto sa kangitngitan sa kasubog sa mga kasakit ug magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio ay tao nga manggiloy-an ug among gilauman. Ay miyagi na kami na ng walog nga luhaan, ing tabang kami sa uban ug kanamo walay mo tabang, dilin nyo hikalimtan nga magabalos babaslan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan sa kalayo nga masigaw dili gayud mapagngan kay gihuyop kanunay sa Dios niya kinaadman.
Ang mga salang juta ya mga gipasipadan sa walay pagdagam gayud nga sa ingon nga batasan, himo kaming takos ning amo nga puloy-anan. Ang lima kabalatian nga dayan-dayan sa lawas gigamit sa tao sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balo sa gikalipayan. Ang labing dakong paggantos na yung pagkabuta nga dili ang kasakitan kundi dili ang kadugay lamang sa pagatubang sa Dios nga among gikahidlawan. Kalimot nga wala ingon sa mga kaubanan, hiagom lamang sila sa among ikabudlayan sa wala nila ipagpalandong sa ilang katigulangan. Ang kaluoy nga buhat mo yamo kinahanglan sa pagampog sa misa inyo kaming kahalaran, walay laing tambal, Kristiyanos na niya kalisdanan. Pulong man ni Jesucristo nga ang langit nga dalan, masigpit nga wala ingon og sa tagsaragilaktanan, kaluoy kami ninyo kaysa Dios kamo babaslan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawalaw, ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang, tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi baslan. Ay tao nga manggiloyan ug among gilauman. Au di bibusim de cielo descendeme. Oremos Dios, benedictor et humanis salutis amator, que somos clementiam tuam, ut nostri congregationes patris propincos et benefactores qui cosicolo transurant beati Maria semper Virgine, intercedenti omnibus sanctis tuis ad perpetua beatitudinis consortium per venire considas. Fidelium Dios omnium candito redemptor animabus amulorum famularum quituarum remissionem, contorum tribo peccatorum ut indeliam cam semper optaberant peace applicationibus, consequantor que bibis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Nagatuwa ako sa Diyos ang mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa akong Hesukristo, yung bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ug natawag ka ni Maria nga ulay, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matayog gilubong, niyento siya sa nangamatayog sa katulok adlaw na banhaw siya. Misa ka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios, sa mahan, makagagahom sa tanan. Ikan dito mo balik saron paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Maghimaya ka Rayna, inan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, nga mga hiningin lang anak ni iba. Nagapanghupaw kami nagagulo, nagapanghila kami din ng kalibutan nga luhaan. Na namo magalampo, ilingi mo kanamo kanimong mata nga maluluyon. Kung tapos na kinimo paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak sa Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maghupay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami santang inahan sa Diyos. Hinumduman mo, mahimayaw na yamot nga Birhen Maria, nga wala pagayudunggan, nga may dunggan, nga may usa kami dangop sa imong pagpanalipod, nga ngayo sa imong panabang ug pangaliya sa pagpangama, nga imong gibiyaan. Dinasig nining mong pagsalig, nagadangop kami kanimo, ulay sa tanang mga ulay. Among inahan kanimo, kami miduol sa imong atubangan, ania kami puno sa kasalanan ug kasubo. O inahan sa Dios, ayaw tamaya nga among mga pangaliya, hinuno alwa sa kami, ug ihatag ang among pangamuyo. Amen. Pagampo alang kung San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalip di kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasalanduhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios imong gibanlod sa impyerno si Satanas. Uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot sa kalibutan, aron paghukom sa among mga kalag. Amen. Maghalad tag isa ka amahan namo, isa ka maghimaya ka Maria, ug isa ka himaya sa amahan. Atong ipahinungod alang sa kaluwasan sa kalag ni Antonio Senior. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon na imong ngalan, umabot ka namo imong ginharian, matuman na imong pagbot din sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, salang sa oras na tayo. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maghalagtad isa ka mahan namo, isa ka maghimaya ka Maria, ug isa ka himaya sa amahan, atong pahinungod alang sa kalag ni Veronica, sa kalag ni Jennifer, sa kalag ni Anastasio, sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi ng katong mga kalag, nga wala na nahinumdum kanila sa paghalad og mga pagampo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman imong pagbot din sa yuta maingon sa langit.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, nagbulan man sa bang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Sa Maria, ina ka sa Diyos, sampo mo kami makasasala, karon sa oras ng kamatayon. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Bendito, alabado, ensalzado y glorificado y de todos muy amado sea el Santísimo Sacramento de altar y la Purísima Concepción de María Santísima, Madre de Dios y Señora nuestra, concebida sin mancha del pecado original. Amén. María, Madre de Gracia y de Misericordia, cúbrenos con tu manto. Cada día protégenos del enemigo el cuerpo y alma y acompáñanos en la hora de nuestra muerte. Sé refugio en la batalla, consuelo en la angustia y esperanza en el paso hacia la vida eterna. Amen. Diyos nga makagagahong maluluyong walay tupong, Diyos nga mahan, Diyos nga anak, Diyos nga Espiritu Santo. Sa katapusang bulahan, bendisyon ni kaming tanan, kaluoy kami og dungga nga mga tagsatag sa kapangamuyo, ingon man usab kini among pag-ampo, among gipahinungod, alang sa among amahan, nga si Antonio Senior, nga sa agig pagsaulog sa anibersaryo sa iyang pagtaliwan din hining kalibutan, nagalaom kami nga dawaton mo na siya diha sa imong gingharian uban sa tanang mga anghel o mga santos diha sa kalipay ug himaya nga walay katapusan. Amen. Anghel sa Dios, anghel namo nga magbalantay kang kinsang imong gugma kung sad ka namo karong gabi una sa kanunang pagpanalipod ug pagmando. Sagrado Corazon de Jesus, Sagrado Corazon de María Santísima, Sagrado Corazon Patriarca Señor San José, el honor, la gloria por los siglos de los siglos. Amén. Ave María Purísima. Ave María Purísima. Ave María Purísima. Tungod sa timaan sa Santa Cruz, ang makaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.